mo? Mangita gayo. Gusto mong kauban? Ayay, silayas, maninay. Yo! Nay, Listan, ako ni. Ang imong gwapang nanay. nandiyan ka, Nay. Kaya gyapon na mumdula basketball bisag na ospital dito. Unsa man ni? Tag-ilis anang jersey kay mag-basketball ta. Unsa na po di mo nakaon nganong basketball naman pug ka. Gamito na to ni nga paraan parang makakwarta ta. Unsa pasabot nimo? Mangdayo na pud basketball. Oh, manghagit ang double. Ay, nakagits na ko. Wato na to ni Nay para makagawas dito. Utan, buhato na to ni Ron para makagawas imong tito. Sige, Nay. Mangagit tag 5-5. Pahong-pahong. Double ra kay duha ra man ta. Ako, apel ka. Nay, sakto, Nay. Nata-import. Duha na lay kulang. Kagabay ana, kasab-an tas ginikanan mabali pa ng liog. Kaya na ako magbangga-bangga, Nay. Kaya lagi daw niya magbangga-bangga, Nay. Ano kay salig ka ng bata? Murara gihatag atong kwarta ana. Nay, wala mo ka salig ako, Nay. Ay, dyan sa bata, Nay. Isingan na to. Oh, bula. Kana, kay naanan nimo ang bula, ipakita na mo kung unsa ka kamaayo sa basketball. Ay, purbida ning bata ah. Pahamak ni mata, ah. Dong, kuang bula, Dong. Tanawa, ingnan mo ikaw ka nga double ra ta. Nabasa na yung bula. Sige, Nay, double na lang ta. Tara na. Basketball. Unya ang bula. Oh, tabang nga na ito kuha. Nay, Nay, hapit na, Nay. Uy, uy. Ako pa? Ay nalag basta-basta sapak sa gira kung wakay kumpletong dala. Ay, graman dito wag practice sila. Dak na bilib ni mo, Nay. Kahit matanda, laging handa. Daan pa ko na lagi. Isabi, may kalaban ni Ritan, pulos man ni mga bata. Ay pa, Nay, kita madayo. Tara. Uy, namali naman sila. Nay, sure ko diri sa practice. Nay, kalaban. Graduon yun natutan. Nga naay kalaban. Parang sure ang kwarta nga mudaog ta. Maning kamutan to, Nay. Parang kay dito. Di ba nangita mo kauban? Oh, nangita mi kauban. Kanang dili ilabay ang bola sa sapa. Gara-gara rawang gusto ako. Gara-gara. Usbag testing, di ba? Luniton ta ka. Nga naman nangita mo kauban? Kano, oh, gaya ba na? Nay, mauna na itong gipangita. Siguro. Kurma palang daan, kahadlo ka na. Inganap yaman namin si Kubit Brian, Nay. Yang daon lagi. Murag si Kubit Brian. Murag ibabaw. Murag hip-hop. Nanay ba, wala salig. Wakis, Nay, gay, puma. Pero hinuuntan, klaro man nga gahig purma. Sige mga sa talikod. Ulawon man na siya. Ato bang? Nung natos mo ka? Unsa? Asa man mo, naglakaw man mo. Wala lang kakuha. Wala man na sila salig sa kuwa. Mauba, may pamuli ka. Amo, ni kagayo. Ah, dapat na rin ay kontra. 5-5? Klaro anang duha rami. Double ang magipangita. Aw, gusto mong kauban? Di na yan ang lawasa. Balik pa lang na. At tuka-tukag inter sa mga kay niwang kay ka. Ang giruha ni mo iniwang gani kay ka. Ayay, niwang malay katang.
Asa na lang kontra? Nangita ba mo kauban? Di magkakasabot. Di man may mangitag kauban nga niwang. Di man gud ako nay, naman ko yuyuan. Ayay, silayis, maninay. Patakaraman mo. Yo! Kana akong tito, mo rin minakagahay dere. Dakog lawas, taas. Tara, nay. Rubo yun na, nay. Chinito, tisoy. Di lang mo dulag magsapatos. Nga, mo na itong pangitatan. Asa man turon di. Tito, pagdali! Ito na si Tito, oh, Tito! Kadaghang naong diri sa kalibutan, pero kana pang dagwaya among nakitaan. Baliyon natin sa nina, nay. Basta gibino pa. Bisan pagkapila na to bali-baliha atong sininatan, apil pa akong pante, minuon lang gapon ta ng naunga. Way, klaro ng naunga. Tara, nay. Mahuli ta. Asa man mo? Ugma na yung madayo. Mura ng tito ni mo. Ay, dili na lang ako magbasitbol.